Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Pasodasa mipadaog suwat ngadto kan DILG Secretary anyo subay sa Ginoo tang pamahayag sa kalihim nga tataw nga katungod sa mayor ang pagduma sa buhatan sa City Hall. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang kopya sa suwat nga gipada ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Pasodasa ngadto kang DILG Secretary Eduardo Anyo. Sa suwat, gipalanog sa kongresista nga ang naasong buhatan na pahimutang sa Lapu-Lapu City Hall sukad na umol ang congressional seat. Ang pagpahimutang sa buhatan sa kongresista sa Lapu-Lapu City Hall tungod kay nakita nila kini nga mas epektibo ug sayon maduol sa publiko. Gihulagway sa kongresista ang pagpahimutang niini nga usa ka one-stop shop model. Gisaysay usab sa kongresista sa maong suwat nga niadtong Hulyo 1, puwersahang giablihan ang iyang buhatan. Subay niini, mihangyo ang kongresista nga muhatag og formal clarification ang kalihim aron magiyahan sila sa angayang buhaton. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan mibutyag usab nga nangayo usab siya og written reply gikan sa kalihim aron matapos na ang maong issue. I ask Secretary Anyo that if he can give a DILG legal opinion in written. So Secretary assured us na makuha na to atong Friday or today the opinion of the DILG regarding that matter, just to close the issue. Uban ni rin ang Tikinyones, Luan Merondina, Balitang Besda.